Game on, nagpakitag labok ang mga skaters sa Sugbo. Busa makig-skateboarding usab ta, pinaagi nining report. Das diri. Slide dito. Sadsa diri, padailos dito. Kini ang gipakitang abilidad sa mga skater sa Barangay Inayawan ng siyudad sa Sugbo. Ang kompetisyon sa barangay gisalbutan sa 36 ka skateboarders gikan sa nagkalain-laing sitio sa Inayawan. Nagsilbing mga hurado sa contest, waylain ang Cebuano professional skateboarder ug kampyon na usab sa lain-laing kompetisyon sa gawas sa nasod nga si Marjorie Didal. Kauban niyang judges ang giilang King of the Rink sa natag sa skateboarding nga si Kirk Gonzalez ug ang garbos sa siyudad sa Naga nga skateboarder nga si Emags Luste. Og syempre, dili mahimong di kita nila mapakitaan og sample sa ilang katakos. Human sa contest na sungkit nilang motik panugaling. Ang first place, Gemat Libre ang second, ug Odex Diapana ang ikatulong dapit. Mag-advise ko sa mga kapatanunan na wala makatry kung bago lang isugod sa skate. Take care, stay safe, and enjoy lang. Ayaw sa dole vision. Huwag na mo para maduwa ang skate. Sama sa kong igagaw. Mas kasi na ko sa Bintong. Ikan dyan sa visyo. Ako siya ginawak sa skate. Nagduwa na siya ang skate. Nalayo na siya siyang visyo. Ang paugnat sa kusog kabahin sa pagpangandam sa kapistahan sa patron nga si San Agustin sa katapusan karong buwana sa Barangay Inayawan. Sumurang ato dyan silang itagaan o higayon, ato sa itagaan o tournament para tabang sa ilahang exposure sa development sa ilahang talent. Uban ni Clans Gabutin, Chalo Valiana, Palitang Bisdak.